salamat sa atong 62. Na mga comments dong. O nagtanaw lang sila. Istipot lang sila. Kabalo na ko asa nagikan dong. Mga nagtanaw mga higala sa ato ang YouTube channel. No, sa XFM 107.1 Tagum City. Salamat diha sa atong 62 ka mga dili binayran. No? Mga siguro ang uban diha bashers pero ayos lang yan. Muna ginaingon mga higalas karaang panultihon ba sa pagpanibya mga higala nga managlahi man ang atong baruganan. Apan pakamatyan ko ang imong katungod sa pagpadayag niini. Tima nina. No, barugan yun ako nga ikaw po dunay kaugalingong opinyon o dunay kaugalingong kagawasan sa pagpadayag niini mga igsoon. Anyway, mayong buntag sa atong mga congresswoman, congressman, no? Ako ning gituyo may gala nga nangkamot na ma-interview nato si Congresswoman Mila Magsaysay sa United Senior Citizen Party List mga higala. Nga naman, mao ni dapat trabahoon sa mga sectoral representatives nato. Kung unsa ang imong representahan serbisyohe. Dili pareha mga higala. Paminawa ra gud ni dong. Kadali lang ha, i-introduce na sa dako ni may higala nga topic. Si Pulong Duterte, si Representative Paulo Pulong Duterte, no? Mulakaw daw ni siya may higala kay mag-recess man, no? Wala si trabaho ron. Balik man ni sila January. Unya, mulakaw ni siya, mu-travel daw ni 22 kanasod. Pero nananghid ni mga higala kang Representative House Speaker Buji D. Di pa nanghid, no? Para di ka maipit diha. Karon, nasuko man si Act Teacher Representative Tinio. Matod pang Tinio mga higala nga usa ka Miss Universe. Diba? Usa may paraon sa na sa imuha. Kung wala man ka hasula, no? Wa man ka gipangayuan. Kung gipangayuan ka ni Pulong og Plete, Representative Congressman Tinio, kana delikado na. Pero wa man kay labot, ngano masuko man ka? No, paminawa ra gud si Tinio dong, suko siya. Unsa man ka representante ka o kining Miss Universe? Ang ako pang pangutana po ni Congressman Tinio, unsa ka? Garali ka o representante ka sa mga teacher? Sige daw, be. Sige dong. Dirahe. Well, ano ba siya? Tinatawan ng distrito Miss Universe. Bakit trabaho ng isang congressman ay katawanin ng kanyang distrito? Dapat mag-expect ang mamamayan ng mas mataas na standard ng serbisyo mula sa kanilang mga elected representatives. At ang pinaka-basic, of course, ay pumasok sa Kongreso para madala mo ang interest ng iyong constituents, whether sa committee hearings or sa plenary. So yun yung unang punto. Pangalawang punto, kaduda-duda rin ang timing ng request dahil ito yung panahon na inaanyayahan siya ng ICI na sumagot ng ilang katanungan hinggil sa mga public infrastructure project sa First District ng Davao. So, hanggang ngayon ay hindi pa niya sinasagot ito sa alinmang forum. No? At pangatlong punto, nabasa ko yung sulat. Sabi niya, attend naman daw siya ng mga sessions, whether sa committee or plenary, virtually. Well, kung binasa niya talaga yung rules, kailangang itakda ng House leadership ang virtual sessions. Ibig sabihin, may formal na proseso po. No? At only in certain circumstances, kapag may emergency circumstances lamang, nagkakaroon ng virtual sessions ng plenary o even ng committee. XFM Katropa. Okay, alas 8:58 na mga higala. Ang taknas buntag. Teacher Representative Tinio. Mangutana po kunin mo, sir.
Oh, kanang imong gihimo sa man nagrepresent pa na sa mga teacher. Anong mangilabot man kanang wa man kahasula, no? Kung dili na siya mutubag dito sa ICI, ay na sige gastuhin imong energy para diha. Problema na sa ICI og nipulong, no? Di ba problema na siya sa ICI og nipulong? Di na problema nimo, ang problema nimo unsay balaod nga madala nimo para sa imong girepresentahan, para sa aning gihimo ba sa United Senior Citizens Party List ba? Nga nagduso silang balaod mga higala para sa kanang universal pension sa mga tigulang, no? Magpanday balaod para sa ilang mga mo na tinuod mga higala nga mga sectoral representations. Di manghilabos politika, no? Kaya kanang politika mga higala, hunaw-naon ninyo ha. Kanang politika mga katropa, Duterte ka o ano, no? Imagine this. After this mga higala, 2028, lahi na po ang tunadas politikas Pilipinas. Tanawa na po ninyo na. Mabito na nga ang ato'y panawagan unta may pinaka-importante sa tanan kining Congress dili ma-politicize, no? Kay para ang tanan mga higala nga pandayon diha, para gyud as kaayuhan sa katawhan. Ngano man, balay-balauranan ka na. Og dili lang na balaod para silang kaugalingon kundi para na sa mga constituent, no? Para na mga higala sa mga ilang kung sectoral representative kay di para sa sektor nga imong girepresentahan. Di ba? Ana siya ka simple mga katropa. Di kay magsigi kag sakayan ng politika, madaot ka. Nonik Rosel, napakagandang programa para sa nakakatanda ang sinusulong ni Kong Mila Magsaysay. Makapulso ba tanong? Di na makaya no, i-play na lang na unya dong. Ay, kuha na lang, post na lang, di na makaya kay alas 9 na. On top, alas 9 na buntag mga higala. Di na nata mo aginod sa unahan. Kaya mo sunod karong taod-taod mga igsoon ang katropa mo, Police Dabnor. Well, salamat kaninyong tanang kining programa to, kaninyo mga higala sa Santon Plus Gold. Ang food